Nakasiguro na guna sa playoffs ang Charlotte Bobcats human sa ilang overtime na kadaugan batok sa host Cleveland Cavaliers sa score nga 96-94 kagahapon sa NBA. Kini pa lang ang ikaduhang higayon sa 10-year history sa Bobcats nga makaabante sila sa playoffs. Sa kasamtangan, ang Bobcats naglingkod sa ikapitong dapit sa Eastern Conference. Walo lang ka-team sa Eastern Conference ug hastasab sa Western Conference ang makaabante sa playoffs. Kini si Daryl Anunciado alang sa Balitang Sports.